Pastilan. Naanhian lagi na ako na akong yuta ba. Sabot naman ni kaayo. Tagko naman ni kayo ni mga pangpata. Kwarta na kita di ani. Nagtubig ko. Pwede naman na niya sapot doon. Paligyan na yun nato ni bago mahal-mahal mong galing. Sa naman nung hindi nalimaho na magtaay ani oy. Hati siyan mo sa mga tao diri akong yuta. Sakpan jud ako kinsa nalipang din ha. Tilaw magyud na ako. Asa mo yung lapit banda ng mahuwa uy. Saan naman yung mga tao din niya? Ibuhat naman yung siya di akong yuta noon. Sarap lapit pa. Agoy! Ikaw di ay naglibang dili sa akong yuta ha. Bantugran na yung mahog tae. Unsa? Ikaw ang tagiyaan ng yuta nga wala magani ngalan nimo diri nakabutang. Mangang ko na dayon ka tapos Karon pa manggani ko kita sa imuhang dagway. taka man ka oy na ako may tag-iya diri sa kalibunan. Aw. Mao di ay nalibang ka dire. Kay matud pa nimo walay ngalan nako nga nakabutang dire nga yuta. Tapos diyan ko nimo karon. Kaya ikaw tagyan ng kalibunan dire. Nabuang ka? Karon ka ha? Katilaw ka na ko? No. Masakpan galit na karon. Wanga ka. Sapsapan ko na mong lubot ba? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina?